ug ang iyang mga tinun-an, nihiabot sila sa usa ka balangay. Diin may usa ka babayi nga ginganlag Marta nga niabi-abi kaniya didto sa iyang balay. May igsuon siyang babayi nga ginganlag Maria nga milingkod sa tiilan sa Ginoo ug namati sa iyang gitudlo. Si Marta nagkapuliki sa pagsilbi kanila. Busa, miduol siya og miingon, Ginoo, dili ka ba manumbaling nga gipasagdan man lamang ako sa akong igsuon sa tanang buluhaton sa balay? Agdaha siya pag-ari aron patabangon kanako. Ang Ginoo mitubag kaniya, ay kanimo Marta. Naguol ug nahingawa ka sa daghang mga butang, nga unta usaraman ang gikinahanglan. Nakapili si Maria ang labing maayo ug walay makakuha niini gikan kaniya. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dahil ko ni Kao, of course.